초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Welcome to Hong Kong Wetland Park. Pauwi na kami, guys. Dito na kami ulit sa entrance. Ayan, ang ganda ng fountain, guys. Apples. Naman. Ato tadi oh. Ndot oh. Kara. O lagi. Dili ba ano makuha? Diha lang gusto nga makuha lang kuan. Madto man ta masaka. Wa ready? Ni ready ba? Ayaw na ako na. Pakyaw. Simple mga dili mag-office, mag-jeans. Oh. Office nga scooting mo. Nadi. Ano na mga bata? Okay, ano ba? Videographer.
Uy, Picture uy, na. mag-snapshot di IG. Saan mo na? Pila bayad? Simbot. Saan mo na? Nakita. Hi guys, nandito na kami sa loob ng Wetland Park. Ito yung loob niya guys. I'll show you what is inside. Di asa man yung tulay, Ji? Katong sa kuang kani. Hoy. Mau ba ni Ji? Ji. Let's go inside. Mai, mai. Please keep quiet for wild animal. Birds have ears. Let's go inside, guys. Hoy, Anji, ano ganun mo? OMG. Akyat kami sa taas, guys. Anong meron dito, Ji? Anong meron, Ji? Nasuba. Nasa suba ang bird. Siguro lipat. Atal. Akyat sa taas. Hambot. Siguro mo si Abo na bread. Suba. 我即係你上到樹頂咯，即係話。 Akyat pa ta, Ji. 你上到樹頂。 Hambot.
Ito mangrove boardwalk. Ha? Mangrove, para sa nga ba? Kanang mga gagmay na ako. Oh. Nga ni ba, Ji? Ji? Nga ni ba? Oh. Oh. Mo na tawag mangrove. Uy, nakuha na yan tulay, nagubaan na. Hindi na siya pagihan. Delikado na, no? Work in process ko na. Marag, utrohan na, renovate na nila ba? Igubaan. Ito na lang ilang. Ngayon na nila. Siminto man, nasuludan. Kahoy ang kuan. Tingnan natin dito guys sa loob. Anong hanggang saan to. Grabe guys, talagang nilagyan nila ng ganitong para may badaanan. Wala gini sa dagat siguro sa una. Ambot. Saan sila galing? Asa mo ko magpa-picture? Ambot na yun. Sa puno dito, suksok. Suksok dito. Ano sa man? Dili Video? na lang ko dire. Video? Picture. Asa mo ko dire? Picture o video?哇，3點泊車。Diya oh. Diya ka di oh. Diya ka oh. Cut cut. Lang daghan boss. Taas man di ay ni. Ji. Dito. Anong meron dyan? Nadia, Ji oh. Birds have ears. Conservation area. Please do not enter.
Birds have ears. Sunod tayo dyan. Have ears.